So, what's up mga tol? So, it's my birthday today mga tol. And I'm so happy nga nag-birthday ko karon hinta dengan pamukon sa nga maabot nga birthday sa ako. So karon mo tumig simbahan uban ako akong love magsimba mi mga dagkot ana muminandan ug try na ko tawag akong friend na si Luis kung makan ba siya mudayon ba siya o dili para mura man ako kwarta. So kato mga choy tanaw na to ang akong laglag karon na day. So it's my birthday, so let's go. Murag ka ni siya kanang documentary sa akong kan lang. Sa akong birthday, so let's go. Well, let's watch this mga choy. I hope you like it. I hope you will like it pala. So, bye-bye. 3, 2, 1, na ako sa Gustong Park. Karon man ako dagkot og pangadjik. So adto na migmol. So let's go. 1 hour later. So kato mga choy. Ditagan ko gift sa ako yan. Thank you so much. So naggawas na akong istorya pa ba. Para siya mga choy. So happy. Yun po ang gift niya sa akin. Look at me now, I'm falling. Can't even talk, still stuttering. All I wanna be. A few minutes later. Somebody to you. All I wanna be, all I ever wanna be. Yeah, yeah. Is somebody to 5 hours later. Oh, no, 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 no. Hold up, hold up, hold up, hold up. What's up mga choy? Wala rin ka na Papa, joke ko mga kachay. Lipat Tagalog. What's up mga kachoy? What's up mga kachoy? Nanadigiduray. Sarap katapos siya. So karon yung mga choy namin diri karon sa Shake It sa una mga kawan ng birthday. Oh, no, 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 no. So busy kayo sila tabi-tabi. So ano Kung magsakay good siya. Diyan ako mga foods. Ayan kayo. Kita lagi. Six hours later. Ini nabilin sa kwan sa mga ipang taon. Dili ka ka? Padala na. Crew, hilig na siya kwan. Vegetarian na na. Wala. Paano? Mga katapsingan.
sa tapsingan. So, banat pa yan sila, no? So, makatay. Wala kasi may vlog eh. Ha? Wala kasi may vlog. Okay, sila. Ang kauban ko. Sa nakadawat ko. Da? Wala pa sila kabayad sa palko. So, putrahan mo gawas. Kaya ipabalat mo na mga ipa. Many minutes later. So, yung maingon ka rin pa. Muna yan, bibi. Yung sigon sa ambag ni Cheng, kana. Yung shade ka ulit sa'yo, kana. Na, grabe ka na ulitan. Ano ang bibi? 2 hours later. Hindi na sila. Sila karon guys. Muna silang mga bagong waiter dire. Tagpilay ng tubig, oy. Sir, tagpilay ng tubig. Kailan ka na nila, Day? Hindi lang ang tatamang bitch, no? Kagkaon lang ang tata. Hold up sabi, bebe. Be, ano, hold up mo sabi? Hold up ba? Hold up ba? Hold up mo sabi na? Hold up ba? Eh? Silipot ba di ay? Oh, kana imo. Oh, bahin-bahin ta. Iksoon, madritanan. So guys, i-invade na po ang vlog ni At naglalis pa sila karoon, nag-visit po sila ang bahin kay mga nalagyan sa pagkakas. Maura to sa mga choy, muli na ko. Salamat po. Thank you so much. Thank you rin kay Motek. Hindi man nag-told na. Happy birthday. 20 na rin rin. Yeah. Sa mga kachoy. Shoutout sa Tiboy Kachoy. Sa maura to mga choy. Lalaklaw. Ano, panakot. Munang kuan. Muna ko yung sa mo part. Ng urig part. Mo palit na ko ano. Di ba daw? Kuan na, DJI man na siya DJI. Kawin na. So guys, pauli na dahil may karon. Padulong ni mo ato ni America. Ito ang tag-America, Bino. Ako na yung vlog. Mga to sila mga choy. So, thank you sa everything. Sudo. Sa mga uli namin. Bye. Kita-kita na sa vlog. Ganda, bukas sila. Bye-bye!
you.